Sa pangidaron nga 65 anyos, doon nagihapoy igong kabaskog si Nanay Yami aron mo salmot sa Eco Trail Run nga gipahigayon karong Sabado sa buntag, Marso 15 sa Cebu City Eco Park sa Barangay Kalunasan, Dakbayan sa Sugbo. Matod ni ini, misalmot siya sa maong kalihukan kay kini good for the health and good for the heart. So, sa trail run daghang challenge kay bakilid man kay ni. Niya ang imuhang pagdagan lahi raman og bakilid kay maslide man ta. Senior na gyud me. Dagan lang gyud me for exercise. Exercise gyud imong heart. So dili nakakuyawan ana mga magpay heart chest pain ana wala magdagan ka luag gyud imong ginhawa. Wala sab magpalupig ang mga chikiting og bagets sama sa 11 anyos nga si Luis Trevor. Ram niya kapoy sakit sa tuhod. Sakit sa tuhod. Unsa may nakasakit sa tuhod ang pa-downhill, Pa-uphill. Kay gisultian man ko sa kuang kanang papa na mo apil ba ka sa trail run niya nasuya man ko so ni-apil na lang ko. Sila Nanay Yami ug Trevor, duha sa gatosan ka mga runners nga naglumbaanay sa maong trail fun run nga sundan og Eco Bike Challenge ugma sa Domingo, Marso 16. Dili lalim ang maong lumba tungod sa kabatu-on ug tungason sa agi-anan. Apan bisan pa man niini, nakalahutay ra gyud ang tanan ug nakadawat og mga medalya ug papremyo sama sa bugas pag-abot sa finish line. Why discuss siya, watan okay kayo good niya. Lingaw sa sila nagtanaw ga, nabinto sila gadagan, nakita sila sa area ba. At the same time, fresh air, walay tambutso, ano tanang kinamta so sa mga kakawayan. We will try to keep it clean. We will try to make it kanang conducive for visitation sa ato ang mga residents sa city and even the outskirts. No, the busy schedule that we have, we still have an area where we can go on a weekend. Sa pagkakaron, gihuman pa ang mga redevelopment sa mga pasilidad sa Cebu City Eco Park sama sa community habitat ug camping site dinhi. Sa dili pa kini hingpit nga buksan ngadto sa publiko. Kini si Elaiza Peñaranda, alang sa My TV, Cebu.